Ayo. Ayo, saan Ayo. na mo na imahan? Mauna pa. Kapatan mo din ni imahan. Ay, kini spotting kay natugog ka sapatos pa. Gimudyasan ang naon. Ayo. Ayo! Ayo! Tara! Ita ni ay. Ang akong uyab ba, ang gusto niya akong papa. Patubangon niya sa iyang papa. Unya, ang nakaproblema. Pilian ra ba kani kong papa? Nya iso ra ba katay ang amahan? Unsao man ako ningan labra ba kayto na kong bayhana? Sa tanan akong uyab maor bitoy pinakagwapa. Una pa. Naam di ko'y amigo di ay nga manambagay si pa Tatay Pisot. Ah, sakto-sakto. Akong atuon kay kato manambag to. Asa man tong balay ni Tatay Pisot? Una pa. Tama na to si balay di ay. Tay! Tay Pisot! Tay! Tay Pisot! Tay! Tay Pisot! Tay! Tay Pisot! Tay! Ay! Patske! Tay! Ali! Uy, Tay! Naara man ka diha di ay, Tay! Diba ikaw si Patske? Oh, leader ako nangita ni mo. Klarohon tong imong dagway. Ako bitaw ni. Ay, Patske, girl. So, welcome to my palace. Ano ang palas, Tay? Oh, yes, of course. My palace is 1 hectare. Leader jud ko nangita ni mo, Tay. Abot pa ko dito ah. So, karon unsa may mong tuyo? Ako naging problema lagi, Tay. Ang akong uyab ba? Oh, nakauyab, milagro ka, nakauyab ka. Gwapa kay akong uyab, Tay. Guwapa. Pagwapa, Tay, oy. Mao na pinakagwapo sa tanan akong uyab, Tay. Ay, mao ba? So, karon unsa may mo problema? Nga ni ari man ka. Mao lagi na problema lagi na ako, Tay. Kay ang gusto sa akong uyab, Tay ba? Oh, Gusto lagi niya, Tay, nga akong papa, patubangon siyang papa. so, gusto nilang sabot-sabot na? Sabot-sabot, Tay ba? Ang nakaproblema lang, Tay. Akong papa, hinawayon. Okay, katay mong kumpare si, akong kumpare si, di ba si Alimok ko may mong amahan? Oo, Ay, Alimok ko lagi tanaw na ko, be. Ay, Alimok ko yun. Hinawayon yun na sa una si kumpare Alimok ko. Kunya, Apan problema ya pong usa. Yang amahan, isog ayo. ang amahan si mo uyab isog. Isog ayo. Kunya, karon unsa may Libo ko ba nga? gusto nimong mahitabo? Ako na lagi tay ba si dili sila magkasinabot ba? Ay, wala problema. Ako'y hangyo sa imuhang papa. Mutabang ko pangatlo kay total. Kumpare ko na imong papa gud. Nga, isip, mura sa gag-anak ra ko. Mao bitaw tay ningari ko nimo tay kay pakitabang ko nimo. Ay, sus, there is no problem. Your problem is very simple. Wala di masayop tay nga sa ako pagduol nimo tay. Naadya permanente nako. Ay, sus, no problem. Sa tanang mo doon ako, andam ko mutabang, basta il mo kalimot sa akong pinaskuhan. Wala problema na tay basta ikaw tay wag ni problema Kasi tay. kini ko ni bayad pero doon ay donation. Sige, ya, adto naman ta. Basta man, ready na ka. Ikaw, mismo ready na Dili na magkakasin pa ko ready tay ay. Ay, mao ba? So ako lang ready ani. Ano? Tanaw. Ako'y bahala to ang imong amahan. Sige tay. Ay, pre! Oy, abat! Ay, sa abat ko. Pre! Ikaw na, pre! Daog, daog. Sus, mahulog ba ka diha, oy. Pre, nasuroy man lagi ka.
Kuyog magani kung gwapong anak. Ay, ko lagi pre. Kanang gikuyugan ako ang imong pinalanggang anak. Dong. Kay doon na lagi mitojo nimo. Sa man tayo pre. Ay, isulti dong kung sa imong tuyo sa imo ang gwapong amahan. Mao lagi pa kanang ang akong uyab ba. Uyab! Ay, kalma lang pre, noong sabi ka pre. Di pre, ako ba minawa ang imong anak? Di ano mo rin na imong uyab? Ang akong uyab pa ba? Ang gusto sa akong uyab pa, ikaw patubangon ka sa iyang amahan. Amahan! Ay sa! Di nga kauyab na di ka! Gwapa na! Gwapa! Ay, gwapa ko pre. Gwapa? Gwapa. Gwapa na dong. Gwapa, oy. Kung sa man yung problema ng imong uyab deron? Gusto gani patubangon ka sa iyang amahan pa. Amahan! Amahan gani. Gwapo na! Sakto man pa. Gwapo. Sakto pa di! Kanang sakto. Mayog yung bitsura! Marag, nasakay na siya na pa. Di ko gusto ha! Nga, gwapo kang pagkaanak, liwat ka na kung pagkaamahan! Ay, Kinahanglan nga di ka mo pakawaw sa tong kaliwat! Kinahanglan, gwapa ang imong uyab, gwapo sa kamahan! Mao gani pa, wa ka masayip sa pagpili. Di akong gipili, gwapa man. ay, siya. Pre-pre niya pre! Ay, nganto siya nako ganina kay magpatabang lagi siya nako kay ay kada biyang sabot-sabot pre kinahanglan biya nagdakong tao. Mito pre no? Ay ako lahimo ang dakong tao pre at least in my life sentence makasuway sa kong na mahimo kong dakong tao kay wa ba yung kasuway mo dakong tao. Sige, maya magkutawag ko. Forbidang anak ka. Ay, Saman! Kinira bang pagkapilog kami yun? Hinugtanay sa bakos! Hugot na ng bakos ni mo! Hugot kay bay, hugot na gyud. Hugot pre. Hugot gani naluag na gani na pre gikan man sa uyab. Ako luag. Ikana. Ya karon pre. Unsa man okay man kanimo. Kuyugan di ka mga tubang tangad to sa iyahang kanang amahan siyang uyab. Sige, kinaam. Sige, kwarta din niyo sa may madala to ni. Botaw, way bunga! Sakam sa kanang way bunga nga habog pa kayo. Kaya ito pa kang mubo kay makabuot na no. Ano din ako pre? Ano to pa? Kunyara kay ato ng sintidohon mayo kun musupot ba yung kasi mong anak. Basta gwapa lang! Gwapa gani pa, gwapa. Gwapo kamahan! Gwapa mo juga pa. Maayong kaliwat! Amo lang. Ato na suportahan pre. Ay, sige. Ato suportahan. Uban na, di ka Patabang ko ni mo pre kay ikid akong tao pre. Kasi kinaraan pa agi pre naam gid akong tao pre. Salamat kay pre ha. Baya ni mo pre. Ay sa pre. Magkuha tag butong kay masawa na ba niyo? Kinahanglan na pagkatas si Dudong. Ay, sige. Gopur ba ako anak? Mutakal na siya. Kadit pre. Mubora kayo na. Ginoo gani sud-lisod bay ako gani ha. Di araman di ay ni. Stilan. Ayo ama din ni balay si Muyab. Lagi pre. Ay kay sakit-sakit yung kugong-kugong na Mao na ni kumilak. pa. Ha? Mao na ni. Mo na ni. Ayo. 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 Amahan. Mao na pa. Abatan ko din ni amahan. Ay kini spotting kay natugo ga sapatos pa. Gimudyasan ang naong. Ayo. Ayo. Ayo! Just relax pre. Ay lakas kay mong tingog pa. Isang na bungol na. Pura hindi bangon. Gwapo kayo. Si gwapo. Susit, kagwapo rin anak o. Tanawa, sus, bilibag na ako si mong anak pre. Kaya ang gipili ang amahan siya kuya. Murag Hollywood actor. Sus, Hollywood actor. O, tanawa. Hollywood? Oh, Hollywood ba? Kasabot ka Hollywood. Murag anay nas kahoy. Hindi, honest ka huy. Tanawa, mura siya si Wesley Snipes. Wesley Snipes. Dili tayo oy. O, sabi Wesley Snipe. ay, Wesley Snipes. Kung sabi ni saya pa, Kung sabi isa sa manang Wesley Slypod. Wesley Snipes ka nang pamitay lagay mo anak. Ay, grabe yung kagwapo. Tanawa. Kaya ka sa papa mo niya! Sus, nangisog ang trabaho sa unas. Nangisog. O sa may tayo niyo! Isuga man ang mugang ano ni mo! Ay, Boseng, padayon namin, Boseng. Ay, ay, maday! Isbungot sa upok ay sabi daw nga ni maring bati ang naong ani. Bati ang naong ani. Boseng, Bida ni mulong. Ay, dayon. Sud ba sud? Ay, sus, dayon. Patski! Kamaayon mo pili, Patski! Sabay kaya niya. Ay, Boseng, kana nga. Excuse me. Ay, si Paske mo, tunay tuyo. Asa sigan ng kuha niya si Baliling. Baliling!
Nga akong anak, gwapa. Gwapa, ginig anak, pre. Patski! Isa ka itsura nang ipili yung Patski. Amahan palanggaan. Isa na itsura, ah? Bossing! Unsa magiging ituyo ninyo? Ay, iso ka po ninyo. Pre, just sila. Kalma lang pa. Pre, just Wala sila. naman lang kung pariyon. Kung parehon! Sabi na ako na! Kinamot sa pungkol! Kung parehon, ha? Shut up, shut up. Pilom dia pa. Is this, Mahibag yung mga naunga. is this not my house? Isog pa, kaya na lagi bisita sa mga gwapohon. Gilom ba? Pagilom. Ay, bossing! Pagpuyo lagi, pagpuyo. Mahibag yung bisis tao, be. Pilom na lagi pa. Pagpuyo. Just pray. Diyos ko. Lumiab. Quiet, quiet. Just pray. Quiet, pre, quiet. Lumiab rin daw. Patiyak daw. Patiyak daw. Ato ning sabot-saboton og taro. Bossing, ha? Ikaw na yung mga patik! Oh! Sugbat ka ron! Magpasugba ka! Ay! Uy, sus! Wait ko pasok ng mga Ato ning sabot! Ato ning sabot! Saboton! Subak na Kalma lang pa. Patiyak daw niyan. Sabotan na ning taro. Muna yun ko ba? Dito mo ka! Paghilom, pre. Paghilom. Asa man day bossing imong anak nga si Baleleng. Mga anak! Eh, kalma lang. Kinsa pa niya! Kalma lagi pa. Pre! Unsa ba yan ni... Patiyak daw mo na isis mo na yun. Imong anak si Baleleng ba asa man? Balalang! Oh. Asa naman nun? Balalang! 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 Patugsok! Baby, huwag ka nang mag-alilangan pa. Alam mo talaga nakakailangan ka. Tulad mo ay natatakot ka makapat. Gusto kong makita, yeah. Gusto kong makita isang dalagang Pilipina, yeah. Dalagang Pilipina. Isang dalagang Pilipina. Isus ko, Ginoo. Pitsik! Mangulita! Mangulit sila, ha? Sus! Painta! Muli mo pagkasaunon, nak! Patski! Patugsok! Sus! Kati pag naong samahan! Katiyanog dughan! Oy, pre. Luwat agad samahan! Kananak! Guwapa agad Pre, Pabino, listen to me. Listen to me. Listen to me. Basta ang anak, pre, engkantada gani, engkanto yun ang amahan. Ay, sorry, bossing. So karon, pre, unsa man, dawat ba nimo ang... Ayaw lagi. Ayaw lagi, susut, baya. Ayaw ko pag-asawa na ikaw nga na! Pagpuyo lagi mo lagi kayo. Liwat! Tapo ka ni Pre! Ikaw, liwat! Kapatid niyaw ni mo! Liwat! Kapatid niyaw! Ano siya naman eh? Ikaw, wabo ka! Wabo ka ka! Mayroon ka naman pa ako noy! Kapatid niyo mo gaong! Muna, di ko gusto nga! Di ko gusto! Nga, kanang imong anak mo yung masawa sa kapatid niyo mo! Pagpuyo lagi mo. What's up mga ka-Pars Cake? By the way day, suportaya akong Pars Cake no. Ug una-una sa tanan. Ako sa i-shoutout no, na ang nagpa-shoutout na ako. Renan Trajano, kauban ako si Bijit sa Renan Trajano, Jika Statman, kauban ako, Jewel Quintes Carillo, shoutout. Biba Big Shop from Pogon City, shoutout. Brian Arreglado Kimson, shoutout. Jenaline Traya, shoutout. Sheila Aninion, shoutout. Edgar Larido, shoutout. Francis Levy, shoutout. Your Hit, shout out. Staris Pamilya, kung may gagaw sa board, shout out din inyong tanano. DJ Jones Icabo, shout out. Richard Patsusunio, shout out. Og Joby Incabo, shout out. Og si John Bangay, akong director sa BBG Films Production, shout out. Og among konsihal si Sinik Tonyakaw. Og sila, Okay, shout out to dia sa Sumailo Family, ingon man ni Jessica Tago og ni JJM Jason TV na si TV gamay no. Duri ni ako og ni Rowena Kabaran og ni Maki Ricans og ni Aljon Rigan og ni Rona Rigan og ni Denny Amesigodo og ni John Noren Ablibra og ni Biros Kalamba og ni RMG Vlog, especially sa ako ang idol na sa gawas si Jocelyn Bamha og sa tanan nga Labaha family. Okay, shout out diya sa ako ang kaparintihan diya sa Mindanao sa relocation sa mga Lapira family. Og shout out usab sa naghatag og
kuan ni Papa sa iyang birthday kapong adlaw, advance happy birthday pa, belated happy birthday pa niya spread sa Balande. Unya shout out yan Romil Arriba sa Baliwagan, Cebu, Larry Lariusa, Edmore TV, Leslie Rom, Daniel Ariscado og Romeo Galieto. Paila, do, paila. Pila. Isa ta ang mga ba? Ako rin si Jimmy Ortizano na shoutout ko sa Pinammga Tabahin sa Okay, yeah. paki-share sa namong coins. Okay, so ako dahil shout out na ko tanan ng mga subscribers, followers na mo sa amo ang YouTube channel. Yes. Diyan mo ang Mix TV, Tris Buakak mo na amo ang bagong page karon og i-shout out ako tanang crew sa Gas Up. Okay, ako des tulit. Ako si Ali Mukoy. Ako si Pars Cake, Pars Cake Rail Ortizano. Daghan salamat sa dili pa ko mabila kaninyo mga higala. Thank you, God bless kaninyong tanan sa Jamamik TV Stress Bokak. Ako di ay si Toda Dagsa.